pag-ampo sa dili pamukaon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghan kaayong salamat niining mga grasya nga ania sa among lamesa karong orasa na among pagasaluan sa among tibuok pamilya. Daghan kaayong salamat sa imong walay kinutubang gugma, diin kanunay nimong gipakita o gipabati nganhi kanamo. Pinaagi sa imong makanunayong paghatag kanamo sa among inadlaw-adlaw nga gikinahanglan. Ilabi na gayud niining mga pagkaon nga giandam kanamo. Lord, hinaot unta nga kining mga pagkaon nga ania karon makahatag kini og kabaskog ug kusog sa among panglawas. Hatagi usab kami, Lord, sa mga grasya nga among gikinahanglan. Ilabi na sa among mga kaigsuunan nga wala gayoy makaon karong mga orasa. Ilabi na gayod sa mga bata nga anaa sa kalsada, sa mga kilid-kilid ug sa pamilya na naglisod pagpangita kun unsa ang ilang kaunon alang sa ilang mahal sa kinabuhi. Lord, ayaw ikaw ang kanila ang ilang gikinahanglan. Hinaot unta, imo usab silang buskon sa mga pagkaon nga ilang gikinahanglan inadlaw-adlaw, ug dili lang sa mga pagkaon, Lord, kundili busgon mo unta sila sa imong paghigugma. Ihatag kanila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan pag-ayo. Daghan usab kaayong salamat, Lord, sa mga tawo nga mao'y nag-andam niining mga pagkaon nga migahin sa ilang panahon ug sa pag-ambag sa finansyal aron lang mahimo kining tanan. Kining tanan amo kining gipangayo, gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.